Usa ka ginang nga biktima sa 6.9 milinog sa Bugo City mihurot paghatag sa tanan niyang mga tindang nga libre alang sa mga tawo nga nagkinahanglan og pagkaon. Ato siyang ilailahon sa report ni Alan Domingo. Taliwa sa trahedya nga nabugna sa 6.9 magnitude nga linog, mitumaw ang Bulawanon nga kasing-kasing sa usa ka gamayng negosyante nga biktima usab sa katalagman nga nakahimo sa pagtabang sa iyang mga silingan. Siya si Ethel Unabia, kansang balay, nga nahimutang sa SM Care sa sitio Cugita, Barangay Pulambato, ang nadanyos. Imbis iyahang kaugalingon ang siguruhon, giuna niya ang mga silingan pinaagi sa pagpanghatag sa tanan niyang tinda sa mga taong nagkinahanglan. Pagkaon, mainom, tanang panginahanglanon gipaambit niya sa tanan. Bag-o lang niya kini, kinumpra og ang iyang puhunan inutang pa. Nagpamahid sa luha si Ethel tungod sa kasakit nga ilang nasinatian. 7 sa iyang mga silingan ang namatay human nadatugan sa mga balay nga nangagusbat. Anong imong ipanghatag imong tinda? Ay nanginahanglan man sila nya. Dili naman po na nato mapa kay ganang emergency man po. So, ikaw biktima ka sa linog and imo ning why mabilin sa imong tinda? Ay okay ra na sir makita ra man po. Gusto man ni at least makatabang sad ka, no? Teary-eyed ka man kahilakon ka nga. So at least nakatabang ka, no? At least walay nahitabo sa amo sir. Dako ang pasalamat sa mga tao ug natandog sa kaaghop ni Ethel nga bisan og pareho silang biktima sa linog apan nitabang pa kini kanila. Tubo siyang biktima ya. Pasalamat ni nga iyahan ko ang gihatag sa buwal kakao. Mga biskwit o Salamat kami sa mong silingan sir kay ilang tindahan nito nakuan iyan lang tong ipangatag sa amo ang iyang mga tinda. wow, ha? Dako kami pasalamat nga nami silingan nga kuan kasing-kasing. Ang tinda ni Ethel makatabang unta kaayo sa iyang pamilya nining panahona pero gipilit niyang ipaambit kini sa mga tao nga sama kaniya nagkinahanglan og tabang. Kauban si Clifford Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.